Nabuang na. What? Mo na hayop moy. Dai mo na. Hey! Ang buhaton karon nga video kay akong i-sound check ang akong duha ka manggol. Gago! Sound check. Istingan na akong duha ka manghod. Grade 1 versus grade 3. Kisay maayo mabasa silang duha. So mao ni ako ipabasa sila makalimarunong mga pangalan sa mga hayop. Kung unsay ilahang maging reaction sa last nga lang basahon kung unsay lang mga reaction niya ani. So ato nang tawgon ako sa kamangod mga kalimarunong katusang grade 3 at unahon. So Mireros! Oh! Alisa! Taman! Nako ipabasa si Muha, musugot ka? Oh. O alid. So mao ni mohang basahon mga pangalan sa mga hayop. Sige. Nating ba kabaw kabayo kalapati kanding baka tai tayo naman oy yun ang hayop Hayop ang gyapon na kay nalista man na dira. pero mo tao na diri nga nung tai man na Mao man nalista dia. Ayaw, di ma. Human na makagbasa, tawgas liyan. Kay siya na sa ito pabasahon kung kisa gyud maayo mabasa sa inyong duha about ani sa mga pangalan sa mga hayop. Sige, adto na. Ivan! Tawag kang manoy! Aduh, kebabasahon. Ali liyan. Manoy, dala manoy. Na ko'y pabasa si Muha. Saan? Ali diri. Ari bain, padol diri bain. Mo ni mong basahon bain. Mga pangalan sa mga hayop. Sige, atong sugdan ha. Ge. Ani? Nating kabaw, Ge. kabayo, kalapati, kanding, baka, tae. Nabuang na. Muna hayop moy. Tae mo na. Ayaw, di ma. Kalibang man na sa kuan sa mga hayop. Muna na part na siya sa hayop ang tae. Awa. Unsa may gikalibang sa nating kabaw? Tae. Tae. Sa kabayo. Tae. Oh, sa kalapati. Tae. Nya sa kanding. Tae. Oh, sa baka. Tae. Oh. Unsa man na siya? Tae. Oh, di part kaya po na siya sa hayop. Oh, di ba?